sa special music. Thank you so much, Ana. Salamat kay Pastor Ray, Ma'am Jima, na nang always ginaampo with part sa ministry dito sa Sambuanga. O kay Brother G.R. Sister Ama Ambar Rindel, ug sa inyo pigarangan Bible Baptist Church members. Amen? So, karoon nga buntag. Ano tayo? Amen? Open your Bible in book of Acts. Hapit na inyo ang commitment uh, sa inyo ang mission commitment. Then, uh, let's study the Word of God today. The book of Acts chapter number 5. If you will try to study Acts chapter number 5, kinangalan sa nato sabto ng Acts chapter number 4 kay connected siya. So, if you will study Acts 4, verse 31 down to verse number 37, the blessing of God is towards the church of Jerusalem. They are one heart, one soul for God's work. Then, the race, uh, a commitment para sa buluhaton sa Diyos. Okay? That's, that's, that, that's the context of that. And in Acts chapter number 4, verse number 31 to na, number 37. Then, atong sadihan, Acts 5, verse 1 to 11. I ask everyone to please stand. Ito na puli-pulihan o basa kay para atong masabdan yun. Siya, I'll read verse 1, verse number 1 ko. There is verse number 2, hindi rin apart. Verse number 3, uh, verse number 4, so puli-pulihan na ito para dali na ito, makuha na ito, no? masabta, okay? Then mag-pray din ta. The Bible says in verse 1, but a certain man named Ananias, okay, Kasi na ay specific person, diri, uh, gisulat with Sapphira, his wife, sold a possession. So money, kinag-raise sila For the commitment of the perseverance of God's work, no, ano ang ilang gibuhat? So in in chapter number four, just like I, what I said, nagre sila na ay usaka person, kapersun Barnabas nag nagbaligya po sa iyang property to give the, their commitment, no? So ila, ilang gihatag para sa paghimo, pagispan sa buluhaton sa si Dios Here comes na ay usaka, sa ka magtiayon, usaka pamilya. May the name Ananias and Sapphira. Okay, verse number two, this side ready, read. Okay, then verse number three. Okay, so very important, ma, natai makuha uh, mga keyword or keywords dyan ha. Bible says, Satan filled thine heart to lie. Okay, kana word. To lie. Okay. Whilst it remain, was it not thine own? Ingon ni Peter, di ba ka nang inyo na nang gipromise? Dili na na inyo. Okay. After it was sold, was it not thine own power? Why hast thou conceived this thing in thine heart? Very important. Ang kasing-kasing, thou hast not lied unto men, but unto God. Verse 5, diri, ready, di read. Okay, so, tanaw ni mo, pagkadungog nila, ngano'ng nagbakakman nagbakak man mo, wala mo nagbakak sa tao, nagbakak mo sa Diyos. Imagine mo, patay diri so, Diba? No? Gave up the ghost. That's what the Word of God says. Kuyaw, kayo, no? This is a fearful nga situation, ani nga time. Then, fear came all of those things. So, imutan aw na ang mga passage importante na siya nato madunggan. Verse number 6, yeah. yeah. Oh, imagine nyo, kala na kuha din lang, kalot na, why bijil no dili gyud ni sila Pilipino kay mga Pilipino daghan mang bidjel no daghan tong its madjong chikicha bingo kini diri sulubong layun, no? na yon no ingon ang pulong sa Dios verse number 7 and it was about the space of 3 hours after so for 3 hours just like sa simba sa school pagkahapon na service ni abil ang apil ang ang iyang asawa in space of 3 uh, hours after when his wife not knowing what was done wa gud check hibalo came in verse number 8:3 the okay, verse number uh 9 okay three, red Then fell she down straightway at his feet and yielded up the ghost. And the young men came in and found her dead and carrying her forth buried her uh, by her husband. Verse 11, kitang tanan read. And great fear came upon all the church and upon many as heard these things. So ato minsahe karon, honesty matters to God. Honesty matters. Very important. Ng ato ang commitment naa diha ang atong pagkamatinud anun, Okay? So, honesty uh, matters to God. So, na ato ang minsahi karon. So, mag praise at the heavenly father. Thankful with me for the privilege you have given to us that we read your word and maka worship me sa in spirit and in truth. Kindly again, Lord, cleanse us by the blood of Jesus Christ. Hide us again behind Your cross. Really, Lord, ang among fleshly ang makita, but Lord, the Holy Spirit, Lord, that ministers to us in our hearts. And Pray me that You will fill us with Your Holy Spirit and Your wisdom, Lord. Ang imong word, among saligan to change lives. Use this one and use me. I'll pray, Dear God. Kindly help us and Lord, thankful me, kay Pastor Ray uh, sa heart. iyahang iyahang Lord uh, kasing-kasing sa pag minister sa imong buluhaton iya kasing-kasing sa mission uh, very rare Lord nga mga kasing, kasing just like that kindly bless the family na Pastor Ray thankful me and sa Pigkarangan Bible Baptist Church glorify your name today and bless us in Jesus name amen okay tanan palihog uh, rare kayo nga nga talagsaon nga ang pastor nga sama nga gihatag sa Ginoo sa inyo nga nasay missionary heart very important na siya kay ang kasing-kasing una gyud sa leader nga naa siyaay heart towards sa mga missionary kay dili man ta pwede mag-commit og mission kung wala tay kasing-kasing sa mga naglakaw para pagbuhat sa bulaton sa Dios right amen so very important na masabtan na nato that uh, pastor eh, niyo kasing -kasing ba kasing-kasing uh, ba siya missionary heart then ang result ana na ay mission minded church no mauna ang uh, lisod sa maani no sa amoa ah. so nga mag, mag preach ani so anyway this is the word of god sa so, tuntunan karon honesty matters na ay nagsulti na ay nagingon ingon niya re as this uh, ganahan ko ani yang gikot quote niya honesty is very expensive po well, honesty daw expensive gana ka kay karakter man na no kanang matinud-anon ka nang karakter gyud na siya wanting nga uh, ginaproteksyonan ako, gyud may relationship sa kay pastory, no ginaprotek ako nako for 13 years ako gyud ang paningkamutan na maprotek na with, with all diligence na pagprotek no nga dili niya dili niya makitaan o dili dili niya ma ma, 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 ma detect o dili niya ma pa ba nga, nga mga yung mga pastors kaya ang pinaka-importante ang trust gud gina, ginabantayan ako na ng trust, kanang honesty. So, naigisulti, yung honesty is a very expensive gift. No? Expensive, gana siya. Don't expect it to cheap people. No? Ang honesty, expensive kay siya regalo. Masama siya ba? Dili na to na pwede ma-expect, or ato na siyang gi, ginadahom sa mga taong baratuhon, ganang walay karakter, no? karon rare na lang kayo sa'o na lang ka kita og mga kasuhanon or mga person nga nag-anis good siya no kanang matinud anon siya ba ang nakakita lang gud sa tong heart kabalo lang gud ang Dios lang gud og kita no unsa gud na anaasa sa to so just like what we study karon okay the life of Ananias and Sapphira Anis, kung the word honest mentioned only 11 times in the Bible, kanang word honest, but uh, it describes in a multiple verses more than 300 times nga gi-describe siya about honesty. Pero ang pagkabaka kanang lie, kanang word lie, lied, gi-mention siya, siya, exact word about over 100 times. Pero gi-describe gi gi po siya more than 500 times. So therefore, ang Bible particularly kabalo gid ang Dios nga ang tao dishonest good. Amen no. Naagitay pagka dishonest. Salamat sa dugo ni Jesus Christ. Amen. Yeah. Salamat sa iyang blood that shed on the cross of Calvary. Gipasaylo ang atong sala from past, present and future. Salamat but our faith atong kibutang saya trusted him alone as our personal savior. Ing sa pulong ku siguro gitagaan din ta og kagahom nga mga anak sa Dios. So muna, ang kanindot sa tuwa. So here we go, sa ang tunan an karon kining amnesty matters. Unsa so, din isa natay mga commitments, nag grace it might be every churches nga nag raise sila of their upcoming mission uh, commitment just like Samoa and sa inyuha and some of the churches na ay commitment Natay commitment, mission commitment, faith promise, mission commitment. I started that one, faith promise, mission commitment, way back 1997. No, gamay pa akong mission commitment, gamay pa gid. Pila lang naka, pila lang ka piso, 7 peso a month. That's now is more than 8,000 a month alone. Ako alang, ay labot sa akong akong pamilya because individually ang pinaka-importante, nagkumita with all uh, the honesty na atong karakter niya sa tong commitment. Every individual believers must understand ang imong commitment matters to God. No? nag mo, uh, ng hibaluan, ah, wala man kakitaan ni, wala man kakitaan ni si pastor, wala man kakitaan ni si Brad, si sister, so and so, adili ah, na ko ni, bakakan na ko ni. Karon pa lang dan, pag-atim pa lang nato, kabalo na ang Diyos, kinsay nag-anis, kinsay wala. Wala man may idea, kay wala man may pwede magbutag CCTV sa itong mga kasing-kasing isa-isa na amantay Holy Spirit. Just like what the Word of God said, nga naglay mo sa Holy Ghost, naglay mo sa God, you are not lying to men. You are lying specifically sa Diyos o sa balaan ng Espiritu. Amen? Tutanaw na ito, diri ka atong matunan nga pagtulunan. Why is it honesty matters? Kay nga ay naasya'y dishonesty. Una, number one, dishonesty exposed. Unsa ang gi, uh, gi uh, I mean I mean gi-express ani gi, gihatagan og expression, okay? Gihatagan og pagpadayag. Unsa dining dishonesty? Tan-aw nimo sa verse number 1 na I word but. Kanang word in chapter number 5 na I word but. So before sa word but a certain man na anay unang nag -commit. If you will try to look, uh, there is a Bible in, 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 Acts chapter 4, verse number 36, na ay nag-commit din ni by the name Barnabas, na ay nag-commit din. Nag-commit siya, iyang gihatag ang certain position, having land sold it, and brought the money, and laid in the apostles' feet. Gihatag nila dito because they mean what they are promising. In chapter 5, verse number 1, Grabe ang giingon sa Bible, nag siya ang pag-express, but a certain ni, uh, name named Ananias with Sapphira, his wife, sold a position. So, giyon sa first pag-express ang ilahang pagbakak diri. In, in verse number one, naagibitang niya. And also verse number three, naapoy giingon diri sa pulong sa Diyos. Verse number three, but Peter said Ananias. Okay, kay Peter, naging-ingon siya. Ilapas na, why hat, Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost and keep and to keep back part of the price of the land. Pangutana na siya. Gipangutana sila. Ano man inyong gitugutan si Satanas nagpuno sa inyong kasing-kasing o nagbakak mo sa balaan ng spirito. Amen? Wala palang nato na nabutang o wala palang nato na napataas atong kamot. Kabalo na daan ang Diyos. Kini na makakyud ni. Oh, so ta giyon sa pag-express ang dishonesty. First of all, gi-express number one, true pride. So that means gusto sila nga maghatag, nag-express sila to be seen of men. Mauna ang kinaiya ni Ananias o Sapphira. Ang ilang pag-express sa ilang dishonesty kay nakabalo sila dan in Acts chapter number 4. Believers of one heart and one spirit pariho sila kasing-kasing and the Lord blessed them. The hand of God was with them. In chapter number 5, na adi ay mimbro dito sa ilang simbahan that this honesty nga gipandayag okay na unta dagal sa ilang simbahan but the pride itself gi-express ya gusto niya lang yang ma-appreciate sa mga tao to receive the applause of men that is pride tan-aw ni mo ay naghatag ni para makit ko or nani there's nothing wrong with that ha pero ang pinaka-importante, kabalo at ang ginawa sa itong kasing-kasing nga wala, tanaghatag through dishonesty. Uy, sulat na ko ni, dakuon na ko ni, kay akong abay para muawat ni. Pride man na gapon. Di ba? Uh, ako ni ipakita sa ilaha, aron inani. Pride man na siya gapon. And the Bible says, pero pag tinud anay, asa ang asa ang pag-express ana true pride but number two, true pretending unsa ilang pagpretend hypocrisy. Unsan na hypocrisy? Pretending that they are committed to God's work, but in reality, they are not. No, ang pinaka-importante nga masabda nato diri nga kining magtiayuna ni abi nato nga nagcommit sila sa buluhaton sa Dios but in reality in God's sight they are not really committing why because ang ilang kasing-kasing expressing dishonesty nga ilang gibutang sa ilang kasing-kasing nga gusto lang nila to be a uh, applause sa mga tao, i-appreciate sa mga tao, ibayaw sila, is not really giving na commitment para sa Diyos. Wala nila na sabdan, honesty really matters to God. Ang importante sa ginoo, honest, gita. Bahala lang kung sa isulti sa uban. Basta itong commitment kung isa na kamanok, bahala na. Ayaw duha, ah. ayaw ipasikat. Amen. Kung dili na kaya, ayaw na to buhaton. Amen. Sama din nila kung gibaligya na awat puta dala dito kay Peter. Unsay giingon? This is what the word God says. Giatubang nila, sila, oy, ananayas, unsa na? Baka akon man kayo. Na unsa ka dili, di ba dili na to inyo? Paghuman istorya kirig dano. Adobi kung mahitabo na ron. Iba kung mahitabo ka ron, Kung inana ba. Gamay na lang talang abilin na rin. Kita na lang siguro tanan. Pasin gamay na lang po lang O sa mga churches, kung inanaon niya po sa gino, salamat sa ginoo, ang ilahang pag-express nga atong matunan, dili inana pag-express sa atong paghatag sa Diyos. That means, gikan do sa atong kasing-kasing. Musaigun sa gino, why hat Satan filled dine heart to so kinig ng kasing-kasing. Oh, Ginamensyon ko ni hundreds of times sa Bible na dili na ito pwede isalig atong he that trusts his own heart is a fool as just what the Word of God says. Dili pwede na ito inanaon pag-express sa, ilang, sa ilang honesty sa ginoo, dishonesty by pride, by pretending. Ang ilang fruit sa ilang pride nag -rebellion. nga ilang kasing-kasing o ilang commitment lahi ang dagan. Diri ang iyang commitment. Diri ang kasing-kasing. Di ba? Pwede. no? Dili pwede na. No? Pag hulog di mo na. Dili na ito na pwede na Dele, ito. Hindi. na to commitment nito. Patay, huwag maani. Wa na ko yung kwa May pagwala na ako itong gihatag ba? di ba? Lisod na kayo ka. No? Tanawag. Sayang nga ito. No? Nga nung, nga nung, nga nung akong faith promise, 500 na ito, dapat 100 lang ito. All throughout the year, kaysa man nakatuwig. So, This uh, September, okay atong promise commitment, atong gifulfill. October, atong gifulfill. Pagka November. Pagka December. Anna, uh, daghan mamasko ko sa mga. Ang faith promise, hindi mo na lang ako nagbainti. Di e 1,000 atong faith promise mission commitment. So, yun sa nato na o express ang ato, dili na ta honest. So, honesty matters to God. Amen? Not by the pride or ilang gipretend. Inani ang ilang gitunan ato Honesty, importante na sa Diyos. And hopefully, ang atong commitment, ato nang gi-express with all our hearts, nga naagoy pagkamantinun anon ana. Uban atong kasing-kasing nito -kasing para ma-fulfill sa to. At the end of the day, ako nakitaan, kay nag commit ng gapon mi, ga commit ng gapon mi, already commit every month sa among church. They are not big. Pero kipanin kamunta na mo, at we can give to missions at least 75,000 every month. For the last at least 12 years since nga nag-commit mi, Amo ang amo simbahan mag 12 years anniversary karon December. In the history, naaman mga missionaries nakadungog ani. Kung naa man kay mga missionary nga among gi-support nga nag, wala sila nakadawat, pasabot na makakmi. Salamat sa Dios for the last many many years ni isa ka missionary ni ingon ni ingon sa moa. Pasod dumay wa man mi nakadawat sa imong support, bakakon man mo. Because ang atong faith promise mis mission commitment, it is good to them that those who receive our faith promise mission commitment to the missionaries, nakadawa sila, wow, salamat kayo, pigkarangan Bible Baptists. honest, good eh sila. It's good to them, who, those who receive our faith promise mission giving. is also good to them, to all the churches nga makadungog. Amen. Other churches, mat-challenge sila. Wow, grabe, ang ilang gihatag na kung atong kapasidad, ani po atong buhaton, muhatag po ta, gali dili pasabot. Because no one is poor to give. Walay pubre sa paghatag, oy. wala po pilde kung muhatag ka. Dapat masabda nato na. That's the way we express our giving. It's also good sa mga churches, sa lain mga churches, those who are missionaries, and it's also good to the local church nga nagpadala kung membro ka sa aning simbahan ng ay mga pastors imagine 300 ka mga pastors ip i-present din niyo dere, inyong gi -support. unsa isulti nila salamat kayo pigkarangan Bible Baptist Church part mo sa buluhaton dere, sa part mo sa buluhaton sa Muswana sa Ethiopia ngayon nga Armenia part mo aning ministry dere sa sa, sa Dubai ka Qatar isulti nila na dako kay mong part ni isang bisis wa mo na fail kung ikaw, membro, makayang ko, wow, salamat. Akong 10 piso ni abot dito. Wow, akong 5 piso ni abot dito. Wow, akong 2 piso. Akong 500. Akong 200. Akong 100. Gikumain, tanan. It goes to millions. daghan mga kalag na usab. Kana lang atong giving. Maulay na makapausab sa mga kinabuhi, sa mga tao. Why? Nanay nag-surrender. Kana pa ba atong ni Atun? na sila. Nilakaw na ba na sila. So therefore, ang ilahang work sa Church of Jerusalem, God is blessing them. Dako kay lang ministry. Here we go na raising sa ila. Kay biblical man ang pag Naay nagawat nag-awat-awat. Pero ang iyang pag-express, dishonesty. Dili, maayo, amen? Eh, But number two, ang iyang dishonesty, gi-expose. Wow, gi-expose ang iyang dishonesty. Giunsa sa og expose ang dishonesty. Verse number three, look at in your, in your Bible. but peter said ananias why had satan filled thine heart to lie to the holy ghost and to keep back part of the price of the land so giunsa pak exposed giunsa pag, -expose, pag expressed nila to pride and pretending giunsa manila pak exposed ang ilang dishonesty gi sa ginoo, gi exposed through the source of sin Asa de gikan ang originated ang sala. Igun sa Bible dari, why hath Satan? So kung naakay gikumit, may ingon na si Satanas, Hoy, kung saan makakumit-kumit man ka diha? Sana, napulo ka manok, wag ay eh, kawasudaan sa inyong balay. Duhal lang naihatag. O, oh. asa man nagikan? Kung maminaw ta sa, duha ba yan, mag-istorya na, Holy Spirit. O, oh, kinsa yung maghatag inani, nana man pag di ba? ng commitment, ipapray ta daad, pila tong commitment. Then kung magsulat ta, uki okay kayo pagsulat. Daw bi kung ting hatag. Tulog na siya, always mahitabo. Nga mga nag-commit, some nag-fulfill. Some, salamat sa Diyos for some nag-fulfill. Some, almost fulfill. Hap-hapit na yun. Nahuman September, pag-abot March, nihangak ta. Ay, gabi, kapuyam na hindi may promise commitment. Sabi mo na, abay na ako, gisara ni eh, kasi mana. Hindi, hindi ako ni hatagay. Eh. Amen? Kung wala ito na kasabot na ato nang commit sa Diyos, honestly matters most to God. Amen? Musa importante atong liguon sa pagampo. Kay later on, na is atak sa tuwa. Tama, gito ang kanta. May pa, ang ang gino, tinuod man ang kanta sa ginu, tinuod man yung sulti. My Redeemer is faithful and true daw Wala na problema sa Dios, pero unsay asa ang source sa sin? Si satana. Satan filled their heart. Naabay din tay mga mentality, satanic mentality ba. Ako may nagaguhago ani, eh. anong ako man ihatag sa missionary? <laughs> Di ba? Ah, oh, ako ang support ko for almost 27 years. Sa grasya sa Dios. Isa ka bisis, isa ka sunday. kay weekly man akong commitment. Unami commitment. Sa grasya sa ginoo, by the grace of God, kay makabaloan na ang Diyos o imo pamilya, ikaw. Sa grasya sa Diyos, wala ginahitabo nga ako pa o ni, sayang ni. Kay kabalo gita dahil anak, satanic mentality na. No? Sakyan din e na sa atong unod. Uy, wapong kay ukay ron, bagong release. Sayang ang load pang TikTok. See how that ex expose ang dishonesty sila. Gi-expose you know by the source of sin. Kinsa man source ana? Si Satanas. And gi-expose put, put niya by the seriousness of sin. You lie to the Holy Ghost. Igun sa Bible why that Satan filled thine heart Tulay to, to the Holy Ghost. Ang seriousness sa sala. Una sa tanan, ato nang gibakakan ang Holy Spirit na igon siya, 500 na, 500 na, imong kamot, lahi, 200. Di ba? Imong kamot, imong kasing-kasing, niglahi siya, nagsukwahi siya. So here comes the commitment at the end of the year. Tingala ka, nga nung kulang? That's the battle of our churches today nga atong commitment, atong goal na to, inaan goal, then, mo, kulang good Nikulang Ni kulang good siya. Anong ni kulang siya? Kaya nga naman, naa pag-express nga nag-dishonest. O naa po din siya pag-expose, gipagpadayag siya, nga naa'y source, ana, o kana siya nga sala. Serious na. Nga sa importante sa tuwang kinabuhi, naatay atay honesty bahalag wa tayong ngipon. Amen? Kung ngipon-ngipon lang na mawala. Kung buhok-buhok lang na, pwede rin magkamuingon, long years ago. Dili, long years ago, long years ago, anong napatay here? O, ako agad, nahinay na wala here. Pero, importante may gusod, ang trust nga atong gipa hatag sa ginoo sa tuwa nga makapahi, makaprivilege pa makaapil sa embulo Ato ng ampingan, amen? Daghan ni lantaw na ito. Naata purwi sa tunga, na lantaw. Unahan ka ng una sa ato na luwas. Galantaw sa tuwa. Giunsan na to pag sa Diyos. Si Pastore, eh, una siya sa kuwa. Galantaw siya sa muwa. Giunsan na mo. Pero naapa mo yung, naapa man po ilimit iliwit sa mua, Ngulantaw po sa muwa. Giunsan na mo pag-alagad sa Diyos. Seryoso na ang pagpamakakoy. Dili na binuang. E literal, i-expose na sa Diyos. Ah, na makak, deka. Body language pala, klaro na, na klaro na sa mga uban, mga tao, bakak na na ang atong gikumit o atong gihimo para sa Diyos. Dishonesty express, dishonesty expose, pero ito agi okay, giingon sa Bible, number three. Kini, dishonesty, dishonesty, dishonesty expelled giunsa siya o pagpahawa ang dishonesty oh verse 5 unta dili mahitabo sa tuwa ano and ananias hearing these words fell down and gave up the ghost nah giunsa na pagpahawa sa ginoo o cast out ang dishonesty through severe judgment ang judgment oh tempasa sa ay pag judge sa Ginoo na ay pag judge sa Ginoo as a sinner no kung ang tao wala sa niila kay Jesus Christ manluluwas ang judgment ana bisag buutan pa ta bisag nagsimba pa ta sa baptis bisag tagaadlaw pa ta mo simba bisag muluhod pa ta gikan sa door padulong sa altar pero kung wala tay relasyon kay Jesus Christ imperno kita Si Virgo na, dili na pwede mo ingon. Lord, ay, grabe, one billion years naman ko dili. Pwede, Lord, may pahulay sa kukadyo. Isa lang ka, Lord, patilawa lang kong langit, may. Patilawa kang langit. Then, giginahan ka sa langit. Tulog ko, tulog ko gagabi eh. Dito sa balay ni Pastor, nagdamgo ko langit. Namatay na daw ko. Pag-abot na ko sa langit, yaw-yaw ko, papuwang langit, puwang langit, puwang langit, puwang langit, puwang langit, puwang langit, Kapuhang lang ito, kapuhang lang ito. Ako yung mga natabo dito, mga believers, una pa ah. sa so, kuha. Natanaw siya, Oy, pastor, kanun sa alam ka diri? Ah? Kapuhang lang ito, kapuhang lang ito. Naan na po sa unahan, wapo, din dito si Peter, na nagian ako, na, Abraham sila, Elijah. Una sila dito, kapuhang lang ito, kapuhang lang ito. Nasinuwa dito, kapuhang lang ito, kapuhang lang ito. Awala, ah, ito si Judas Iscariot, na, nakita, kapuhang lang ito. Kapuhang lang ito. So, Tunay, isa dito. Kristohanon, dugay na kayo. Hey, pastor, salamat, anak, kadiri sa langit. Kalo sa alang kadiri, pastor? Ah, kapuhang lang ito, kapuhang lang ito. sa sagyaw, yaw. Kalo sa alang kadiri, pastor? Ah, kapuhang lang ito, kapuhang lang ito. Sige, ako yaw, Ingon e, Igunik, uy, ah, katulang pila ka oras ko ni Labay. Uy, ikaw, kuya, kano sa alang kadiri? Igun e, niya, 30 years na ko sa langit. Ah, kapuhang lang toy, kapuhang lang ito. Ingon e, niya sa kuha, muna, pastor, dugay ni mo na enjoy ang langit, kay sige, magag malunggay, malunggay. Kamuti No? Sige man ka o basoy basoy. Ako pastor, katong sa kalibutan po ko, sige man ko ka crispy pata. Humba, adubo, balbakuwa, no? Bulalo. Sayo na ako, gi-enjoy ang langit. Karon, sige kag giyaw-yaw karon. Guwapo kay langit. Nagkikamata ko, simba na dayon. <laughs> Di ba? May tag inana lagi patilaon lang ta sa patilaon sila sa impierno palangit bisag isa lang kadlaw. Sigurado ko yaw-yaw silang tanan. Baka puhang lang ito eh. Pero naamay judgment ang Diyos. As a sinner, padulong dito sa impyerno. Pero time pa sa, naapoy judgment ang ginoo as asan Mga anak sa Diyos, unsa ang niyang waton, kastigo. Grabe ni Dering, grabe pag, pag, pag expelled niya ba, sibir kayo sa mga anak sa Diyos. Kabalo yung dadaan, anak. Kabalo ta dapat mag-describe o kini siya pagsulay or kastigo. Lait na bagay mga Kristohanon, kay may kay mo define. Bisag kastigo, ignula trials ni. Nee. Why simba-simba? Why hatag-hatag? No, pag tarbaho. Kamu mga batanon ha? Kamu mga batanon. Just want to remind sa inyo ha. Kung nakatuod mo sa simbahan nga wala pa mo'y trabaho, kung na na mo'y trabaho, katu katuod ka po mo sa pigkarangan Bible Baptist Church. Oy highway ni di ni ayo na agi, agi ira amen ayo agi agi ira ayo pa pre request kay na kay gipangayo pag human di na din kakabalik no ato gi nang kabalo kay kabalo ta wa kay alagad alagad sa dios grabe ang imo dishonesty then gibunalan ka sa dios mingon di ka grabe trials na koron mali kay ang trials naghimo kag maayo gitagaan ka sa Ginoo og mga inana ang ler, ang atong makuha na literon blessing kay naay blessing nagpaabot gisulayan lang ta kung tinuod jud na, ipurify atong kasing-kasing pero ang kastigo inani na una ang binuang dayon pagpanisa na ta sa Ginoo tarong din na pag tinarong na to nagtarong tag isa ka semana dingod din na ta Lord nagtarong ba ko isa ka semana diwa ka nagtarong isa ka tuig. Atong ibailo ang isa kasi mana. Hindi, hey, pwede. So, unsaon akong manasa ginoo, unsa akong manan niya, iyahan i-judge. Sinner as a sinner, ikadwa as a son. Kitang mga anak sa Diyos, nga iyan ang i-judge, diri, diri. Then, kini mangtiayon ni, eh. patay. Imagino ni mo, basa, basa ka Acts chapter number 5, di ka basa ko eh. Sa Acts chapter number 5, sa tanan, Acts chapter number 1, pa doon 28, Nabasa ko Acts everyday, chapter 1, chapter 2, kinani ron, chapter 10, kini chapter number 5, di gigugunahan ani. Na, kay gano man, pagsulti, kirig diri so patay. Ano lang ba kakamangga? Ka? Iya kasawa dito, Sunday afternoon. Dala-dala yang upering. Kinawat dito. Unsa ingon ingon ni Peter? Ah, anong namakakman mo? Sa Dios. Diba, ba, dili na inyo? ko ato na nang gikumit, ato na nang sa Diyos, dili na na ato. Diba? That's we look at it, a commitment. Kung nag-commit na ta, dili na na ato, ato na nang paniguruduhon. Di diba? Ato na nang ihatag, limti na na, wala na na ato adiha. Di diba? ayo Ayaw ka kabala Ang atong paghatag, according sa Bible, may son, dili na kapildihan. Ginansyado ta, anak gina siya ang gihatag sa Dios dili na lugi oy dili na lugi wala koy nakita nga mga Kristohanon nga naghatag nagkasamot nanon ka pobre o daghan ko nakita an grabe naglisod kay dag, naghatag gyapon for in a long run, sa Ginoo gani ka makahuna una ano ka inani man sila asa man sila ani eh. because nganu man idagaya sa Ginoo ang iyang grasya nga dili maka-explain beyond human reasoning Dili pwede na to naon. So gi judge sila in severe judgment but another nga judgment. It was also a saving judgment. Unsa man ang saving judgment? Sila lang gi eksampulan. Okay? Maka learn ta by ano na to by experience. Maka learn man ta. Maka learn pud ta by instruction of God's word. Okay, dili na nasakit kay ilan ang naisperensyahan. Ang saving judgment dili na nato kinahanglan awaton. Dili bang galing tamo kirig, lahungan, paghulog diya unya. Wala man siguro ni kirig kaganin na dali, paghulog atong, wala man siguro. Kahit mga Bible student, ready na po na sila makalot. Wala man siguro dali, di ba? Dili man siguro, dili, it might be dili inana, pero pwede kwaon sa ginoo in other way. Pwede niya kwaon, pwede. Pwede. Pwede na mimbir member naguli siya sa ilahang balay sakay siya og motor kay ang kauban pauli siya Nase, na sa gibitbit yang bag na ay ga motor mm, gi siya gisakme giana yang bag giana yang bag gibunlot abi ah, ni rahi sila wala gid niya nakuha ah, dagan ang kwan, na naman po agi pag usok ang nag snatch ana din siya lord salamat kay kay wala nimo gitugtan nga gikawat naadiri ako tides, tights, naadiri akong misyon. O pwede kwaon si Ginoong Ato. Kay kung imon ning gitug tanlod karong Domingo na. Lain pug mangutang ko kay ihulog didto i refund. <laughs> di ba? So tan-aw ni mo saving judgment na unsa ang pag saving judgment as a church kita. Nga makita na tao di dapat uh, ni, ni ako ni angay uh, awaton. no? <laughs> diba? Then, atong makitaan, saving judgment kay man, na ay next generation. Dili ramani ang pigkarangan by bubaktisyos ng excess. napamaylain. At ang mga una na, mga, mga wala naman tadi, na may musunod. Unsa may ilang isulti na, mauni ang blessing sa ginoo. Mauni gigon sa ginoo. O iingon na to, pabadlong sa ginoo. So, saving judgment siya. So, So tanaw na to diri sa Hebrews 13. Tanaw na to sa screen. Hebrews 13 verse 18. As we end ani. No ang pangutana. Ingon sa writer, I like what the writer says. Hindi that, ko kuwata ka balok sa writer ani Hebrews bur ko yang gisulti niya. Pray for us. Niya ampo for we trust we have a good conscience. Gwapo uh, na, no? good conscience. Wala ba ya sa, kung sa isim, Na mo ibaligya, good conscience dari no? Kanang like, ngayo nga konsensya comes from our honesty. Na di diya, diya bayan na magugat ang kalinaw, kalipay, no? Na ay joy siguro dito sa SM, pero joy nga, Juan, kanang panghuga sa plato. No? Pero kanang joy, peace, dili ba na pwede? Wala baya na dito? No? Kalit lang niya tabok ba? Kalit lang niya kagtabok din. Nanay, sakinan dito rin. Ang sakinan pag yun. Gikan sa Purnaria sa St. Peter. Tabok ka. Ligsan ka. deritso na dayon. Huwag na ikalas. Ligsan, no? Kanang good conscience ka ng maayo. Pag lakaw mo, okay. Kayo, di isan ng sige katawa ng way tao. No? Kay good, sobraan o good conscience. lain na po na. lain <laughs> na po na istorya na, no? At least, malinawan ka ba? Nga, na kalipay, na ay contentment, no? Blessed ka nga person, ingon sa Bible, eh, in all things, willing to live honestly. So, ang pangutana, are we willing to live honestly? No? As we are, are, have your commitment, pila ka mga Sundays, I just don't know. Then go back to Acts chapter number 5. Mag-commit ka, ato yung tarungon, ato yung ng ato liguon sa pag-ampo, pag pag-meditate. Kini ba Lord, honest ba ko ani? Para kung honest ka, daghang matabangan. Imagine nimo kung honest ka, 10 peso. Kana imong 10 peso, nakastablish og o church? No? Ang inyong support, nakastablish. sa wala ba pigkarangan, ba ba, wala ba yung mito sa Buanga Baptist Church kung wala yung pigkarangan? Maulaw ba yung amig magtinapulan mi, nakadawat mi sa inyong support? Tama? Amen? Maulaw ba yung hindi mo magkayod? Maulaw ba yung hindi ko magsuluin yung everyday? Kung nakadawat big support. Kay Kabalog yung kudaan na na, dili, sayon, pangitaon ng kwarta. Dili, nato, nagnasipa lang dito ang 50 peso. Hindi, ako nang ihulog. Wala, di. talagsaon lang na, mahitabo. Pero may amo nang ibutang sa among kasing-kasing. Honest po d'yong magtrabaho. Kamangang mga misyonari, anis po na magtarbaho. Kay dili, sayon ang giagian sa mga kristohanon, aron makasuport. Pero pinaka-importante, willing ta to live honestly in the sight of God. Amen. Mauna ato ang gitunan karon. So honesty matters to God. So ato gid nang dili gid na sayon. prayer mo increase among ah, commitment mo increase, mo increase, mo increase. Wala gid may naghunahuna nga wala gid mi nagunahuna nga mauna mong mahatag. Gikwinta-kwinta na mo ang commitment 2011. Pinta-kwinta na mo 2011. 2023. Makapalit na mi og unom ka di purdi. ba? No? Tandil transformer ah. Mo when I grow up, I will be like di ba na. Kanang transformer no. Tan di purdi, unahuna propong tana. Kung na po mi ato, makapalit po mi. Ano? <laughs> Pero amo man gihatag sa misyon, naami, naami part kay missionary Bisal No? Halipay ko maka sa iya kagabi eh. Halipay ko nga, nakaingon siya nga, wala agad mo ng fail, Pastor. Naami, naami, missionary, naami mission partners sa Armenia kay Pastor Christopher. Pastor Christopher. Naami siya sa Duha, Qatar. Pastor Narvaez. Naami, sa kay kay pasuportin siya, naami gisuportaran at least 74 foreign missionary. And more than 40 plus local missions. 75,000. Akong ignan ang mga local missionary. Tarbaho lang kay dili na sa'yon ipangita namo. Di, sa'yon dapat anista. Are we willing to live? honestly. Let's bow our head and close our eyes. Heavenly Father, Lord, this morning, human na ang akong trabaho, I've done as, as the best I can give. Nag-pray mi, Lord. Karol nga puntag, kung naakaib gi istorya, sa mga katawahan ni mo, this is your, their turn. Nga ilang i-respond ang imong word positively, the resultar. Ang bangko, Lord, is a place nga ikaw mag sa ilaha. Then the altar, Lord, is the place also kami na po mag nimo. Salamat, Lord, sa example sa Bible. Dili na mo pwedeng awaton. We can't be like this believers, Lord. Nga nag-unite na ang uban, sila lang, Lord, naglahi. And nag pray me that you will protect every church, especially, Lord, there sa a Bible Baptist Church. Nagpray me, kung naay mga Kristohanon dari, naay mga struggles like that, help them Lord to be honest. Kung naay mga bisita dari Lord, wala pa na save, save sila, mauna mong desire. Ako i-commit sa Lord among invitation karon in Jesus name. Amen. Continue to bow your head, close your eyes. Ako'y duhang kapangutana. Number one, <clears throat> kung naa ka diri karon dili ka sure malangit ka you heard the message dili lang ka sure something na ay nagconvict sa imong kasing-kasing dili ka sure kung mamatay ka malangit ka pero ang imong tubag sa imong kasing-kasing gusto kang masigurado pwede ka na ko i-appeal sa pag-ampo karon pataas ng imong kamot i will pray for you na diri. Pastor, I'm not sure kung mamatay ko, dili ko sigurado, pero gusto ko ko masigurado. Pataas ng imong kamot, I will pray for you. Pag human, ipaubos lang dayon. Okay, salamat. Naisa. na Naabay ka duha. Salamat sa pag-anis. Nabay ka duha. Paso, dili ko sigurado, sure, pero gusto na ako isigurado karon ron. Naay isa, naabay ka duha. Pataas ng imong kamot, then ipaubos dayon Pag-human kita lang namo mo, naaba ikaduha. Okay, salamat, na ikaduha. That side and that side. Tinsa ikatulo. Pastor, dili ko sigurado. Ah, gusto ko masigurado. Gusto na ako masigurado. Kindly raise your hand. I will pray for you. Nakita ba ikatulo? Naaba ikatulo. Ipataas ng imong kamot. Then ipaubos lang na yun. Dili ka sure. Mas importante mag-anis kay sa dito na ta sa imperno. Kindly pray kindly uh, pray for me pastor ako ang ika na abay pa ugos nang dayon naa diri sa side ik duha naa ikatulo salamat ikatulo ikaupat thank you salamat jud five salamat sa inyo pagpataas pag honest 15 ikaunom pastor i'm not sure di gid ko sure pero gusto nako na pasiguradoon so karon nga buntag gusto nako na siguradoon kindly pray for me na didto ika-7 Salamat kayo. Ma'am, salamat. Yung sa ika-8. Pastor, di ko sigurado kung paano ko sa ginoo, di ko sure, malangit, pero gusto gid ko. Yung ika-9. Raise your hand, decide, gabi. Kasi naadari, my left side, na eight 8, na ika-9. Importante atong mag-anis kaysa dito na ta sa imperno. Salamat yun sa inyo ha. Naa ika Salamat yun ha. Salamat. Paubos lang imong kamu. Ten persons. Receive Jesus Christ. Want to receive Him as their personal Savior. Una na ako i-pray katong mga nagpataas. Dili, dili ako makaluwas ninyo. Dili, dili. Ang imong pagtuo kay Jesus Christ na siyang namatay sa cross, gilubong, nabanhaw siya ang imong pagtuo sa iya nga siya lang manluluwas dili baptist church dili good works siya lang manluluwas if you accept him as your personal savior karong nga buntag, by faith sa imong kasing-kasing imong dawaton siya sunda lang ni sa pagampo isulti lang ni karon nga buntag. Ginoong Hesus salamat sa imong gugma kanako. Salamat sa kaluwasan, walay bayad. Karon nga buntag, pasaylo ako sa akong nabuhat nga sala. Karon nga buntag, akong ibutang akong pagsalig sa imuha lang walay lain na ikaw akong dawaton ginuo o manluluwas sa akong kasing-kasing. Dawaton ta ka, isip manluluwas o ginuo sa akong kinabuhi. Sulod ka sa akong kasing-kasing. Karoon nga buntag. In Jesus' name. Amen. As you bow your head, basig na historia Kristohanon ka, if you a member of this church, as the Lord speak to you through the message of God's words, the altar is open for us. Kumusta na ato ang honesty sa Diyos? This is our time that we will unite ourselves. Come here in this altar. Kumusta na? Are we willing to live honestly? Willing ba ta nga magkinabuhi honest sa Diyos? Mga pray for your commitment. Kung membro ka, nag ka, diri join na atong self, dari, tanan. This altar is the altar na aminaw ang Diyos sa atong mga pagampo kaganina ang ipiminawan nanto ang pulong sa Dios karon this is our turn nga makaistorya na pudda sa si Ginoo Lord na koy commitment tabangan ko nimo kabalo gid ka Lord sa si akong kasing-kasing do -kasing. wala ta intention nga magdisanis pero maro atong kaway maro gid sa kayo dili basta-basta ang iyang pagtemp sa tua ah. atong hangiuon ng Ginoo Lord tabangan ko nimo akong commitment Will be true and genuine in your sight. I want to be honest to you, sa commitment nga ako ng gihatag sa iyou. Kamong nasalingkuranan, pray seriously to si Jesus, na ato ning idil, ato ning dilit nato ni best lamas God is listening to us today, as the word of God is concerned. Amahan na langit noon. nakakita giga-ginoo sa mga kasing-kasing namo. Nakakita giga, Lord, sa mga commitment sa Pidgarangan Bible Baptist Church. Humanly speaking, Lord, they have given much sa imuha. Naim, mga Kristohan nundi, Lord, many, many years. Ang ilahang gugma ang ilahang sacrifice dili Lord matawaran with all their honesty that is why Lord ang Pigkarangan Bible Baptist Church na ilado isa ka generous nga simbahan isa ka simbahan Lord nga na ay anon nga kasing-kasing sa pag-suporta sa imbulohaton kay na mga kristohanon diri samaan ng kasing-kasing. Pero Lord, kung naamandiri ka ron, bag-ohan pa. Sometimes Lord, ang ilang commitment, anes ang ilang intention, pero maro ang at among mga kaaway, Satanas among self, tekang kalibutan ani eh, will try to destroy our commitment. Help them Lord to be strong to stay true sa ilang commitment Lord. Gamita pa dayon ang Biggarangan Bible Baptist Church to be a blessing sa mga pastors, sa mga missionaries. Balusi ang mga members diri sa mga pilo-pilo nga panalangin as they going to give more for missions. Salamat Gud sa kasing-kasing ni Pastor Ray Bansayang family. Salamat Lord sa ilahang gugma sa mga alagad nimo. Lord, as we enjoy our time together next week, we will be revived again, we will be recharged again, na ay mga Kristohanon na diri nga simbahan nag sakripisyo. Balusig yun sila. Put del Lord sa ilang kasing-kasing ha. Ikaw ang ginoo nga nag repay sa tanan na mga sacrifice. Salamat sa mga staff, members diri, Bible College students, hand in hand, Join our hearts together for the sake of the gospel. Amo ni Lord gibuhat for the sake of the gospel for your honor and glory. Thank you, Lord, for your word. Bless us, change lives forever through using sa imong spirito sa imong nga pulong. Glorify your name. Thank you for the souls. Salamat sa imong gracia. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Thank you so much.